Ayusa, nasuway naman ninyo gluto og nangka nga gihumba. Di pod matabas-tabas, purting pagkaayusa. Pagkalamiam rin sa nangka ingon nion pagluto. Parisan na natong mga utanon nga gilapuan. Asos paksit, purting pagkalamia sa tong mga tukbunonon, organic kayo. Nasudlan na pong mga pabawnan sa mga singgaw. Huwag na dagang pasundayag, lahos. Di napunta, sugdan na nato. Automatic, birada na sa dagman tukob. Kanina sa mga utanon atong pikhan. Humana man tagpanukob og mga bidli-bidli. Ari na puntas mga papait-pait. Matik, yugasan na sa usa ka singgaw ni atong guys sa kamuting nga inukumpay sa kanding. Awari na sa tanapikhan atong mga tukbunonon diri sa atong hideout. Di gyud ni makapuol dring dapita bisag kapila pa nimo balik-balikon. Kay grabe gyud pagkami ngawa. Nya plus tubig pa nga grabing pagkatinawa. Dili na gyud ta magproblema sa atong ikahugas. Og dring dapita nakapagtag nangka nga naglutaw-lutaw na anod sa tubig. Dong. Bata na. Maya ba lang ka? Bala tong gamay ra katong ngayon, gamay. Kani atong bikan. Magduha-duha man sa tagpunit og diin tugig kang nangka. Porti raman sang gamaya. Kanila lang pikhan nato ang mga utanon. Ato ring birahan sa paglapwa. Butangan usat tanag sabaw daan atong kawa. Unya paaboton natong mubukal. Samtang nagpaabot ang mubukal. Wata magdahom nakitaan po day sa usa ka singgaw ang nangka nga naanod. Di matabas-tabas gidagyon. Bay mga sinjawong gidagi sa kanahan ng nangka. Ano niyo diya kaniha? Kitaan diyan na nag-agi oh. Anugon kayo di. Di obre na nalaos day. Boy. Grabe gyud grabe. Nakailamas palitan na ninyo. Anugon kayo nya. Inyon kuan anugon kini oy. Lami kini umbaon. Anugon nga laos-laos naman na. Laos tanawa. Grabe sa usa ka singgaw. Wag gyud pasaylo ang nangka nga naanod. Gidagyon. Ayos kuno lagi humbaon. Kiyaham ning nauna-hunaan. Ato ra gipalitan na naglamas sa usa ka singgaw. Anong lamasan mo gidani mo? Ini, sam ni. Ang lamas ketchup. Daw ketchup sa umin mo pagluto ning nangka ni. Siklami. Ato na humbaon. Baon. Tapay. Kani, dried mango. Right mingo. Dili. Sige, laras. Daog manihon na sa usa ka singgaw na sa pagpanit ng nangka. Tistingan try sa paghumba ang nangka. Daghan man sa nag-ingon nga ayos kuno ang nangka humbaon. Samtang nagpanit ang usa ka singgaw sa tong nangka, ato sa nilapuan una atong okra. Ayos po kaning okra nga nilapuan. Isawsaw din sa suka. Kay daog naman sa paglapo atong okra. Birahan na tara sa paghaon. Isunod na try sa paglapo atong guys sa kamuting nga inukumpay sa kanding. Goods kayo dira kay kanding nga motokob na. Adira kin human na magpanit sa usa ka singgaw ang nangka. Gikuhaan na po na niya da og subok. Syempre di man ta na-iapil kay di man na malata. Pagkahuman og og subok ato sa nang hugasan sa atong unlimited nga tubig. Adira ato na lang nang hiwa-hiwaon para atong latanan. Ato sa nidelikit haon atong kumpay sa kanding, daog na. Ato na niipuli atong nangka, birhan usat tani sa paglata. Di man sa siya madaog imurang largohon kay purte pagagahiya. Mao nang kailangan usya siya laton. Pagkahuman og lunod sa tanan, birhan na tira sa pagdabdab. Adira nagbukal-bukal na pag-ayo, purting pagkaayo sa gamay na lang og kuwang para goods na. Samtang naglata tani sa atong nangka, kay wala man ta nakadagsaan. Kaning ginit sa lubi atong pikhan himuog saan. Syempre di po kay bunga ra sa lubi ang mapuslan. Mao na siya organic nga saan. Matik dira gihaon na sa usa ka singkaw ni atong nangka ang gilatanan. Isoda na diya sa atong nigo aron pikhan na ta na sa paghumba. Di matabas-tabas di pagkaluto sa nangka, wag gyud nakatilaw sa mga singkaw nga bisag usa. Ato na nang ilunod balik sa tong kawa. Parihawon to ni pagtirada sa katong una natong giluto nga til sa dragon. Diara ato na ni ilunod atong mga materialis nga giwahiwa. Ato din ni isunod og butang atong dried mango. Goods. Ato din ni isunod og boyok atong liso sa baho nga laya. Syempre di gyud na makalimtan pud ang dahon sa hagonoy. Butangan ta na diag mga 5 ka dahonan. Double purpose na. Pwede sa kuan, kamo ni bahala dia og pwede sa sudan. Mao na ni siya makapadag humot-humot sa tong humba. Diara birahan na sa pagtimpla. Syempre di pud na makalimtan ang magic lami. Mao gani siya magdagbida sa tong timplada. Pagkahuman butangan din og patis. Di pud na matabas-tabas ang gatimpla. Gikan man na sa green nga libro ihang timplada. Birahan na sa pag-ukay-ukay kahuman. Asos wa pa gani matak-ang dili na nangka ang baho. Kana nang naasaad agisimot yun sa usa ka singgaw ngo. Porte kunong pagkaayosa dili na nangka ang baho. Ato sa na daw wisik-wisikan og gamay nga pangpalasa. Pagkahuman kani dayon atong isabaw tuno sa lubi. Grabe ni pagkalutoa kompletos ricados. Humba nga gitunuan porteng pagkaayosa. Pagkahuman og boyok sa tuno isunod butanig butang atong ketchup para pangpuwa-puwa ba. Syempre di man gyud mawa ang ketchup sa humba. Dayon isunod butanig butang ang kamay. Bana-banaon na nato dia bisag mahimo no ng iskabitse. Pagkahuman imikos-mikos dayon. Kay human na magtimpla. Wala daghang pasundayag ato na nang itak-ang. Grabe dili na matabas-tabas og pormada mura nagdili nangka og diri nagdagalon si tatay magkaos kuno siya. Dili na kayo para hugas ni dring tubiga og pwede sad mainom. Grabe manggod pagkatinawa. Nya limpyo kayo ba. Pure jud kayo siya og lami. Mo lagi imnon diri tay kanang sukan sa una. Asos porting pagkaayosa og dool pa lang atong balay diri Dili na jud ka magproblema sa tubig nga imnon, free na jud tanan. Okay daog ato sa nang i-check atong gitak-angan nangka. Ato po na pang pisan og vitamin sa baba. Pagkahuman gitilawan din sa usa ka singgaw. Asos grabe agahad man. Di po na magpapiring usa ka singgaw, may titi po og tilaw. Asos way masulti ang mga singgaw. Grabe yung pagkaayosa ni. Di po na magpalupig ang usa ka singgaw, mutilaw po kuno siya. Dili na yun nangka ang lami. Mura na yun kuno ka nang naasaad. Hilamos yun ni ron. Siyempre mutilaw ang usa. Tilaw yun na tanan para way magmahay ba. Na mo ang tilaw sa tanan.
Basta nakaingon jud ako sa kasinggaw og ayusa oy. Aon sa paydugayan ato na nang pikhan sa paghaon kay murag nigtuo naman atong laway ni dring trabaho Dili pud matabas-tabas ang nangka ang ingon nion pagluto. Grabe pud pagkaayusa. Napuslan jud ang anod nga nangka atong nakit-an. Ato asa na idalik atong sugba atong taong. Ato ra ni siya pikhan sa pagsugba. Humot man gud ni siya basta sugbaon. Og diri kuwangan man natong tubig nga gikutaw sa Dios. Ato anay diri patimbulan sa usa ka singgawong diri sa tubod. Aw ayos kayo di gyud ta magproblema sa atong imnon diri dapita. Adi ara porting punoa. Aw matik pagkahuman ato na nang plastaran sa atong hukaran. Ato na dang duhaon ka hukaran para dako kakabkaban. Wa na dang pasuntayag adi ara pangplastaran na atong mga utanom nga gilapuan. Plus anay atong sawsawan nga daghang materyales. Nya suka nga tuba. Matik dira wa na langay-langay ato na nang ibahog sa tong kanon nga mais. Ato na day pangbuyok. Okay daog adi ara atong finished product. Grabe porting pagkaayusa ni mga tukbununa. Organic ayo ba? Wa na daghang pasuntayag tukbon sa mo ni kikipangusla na pagayo mga singgaw. Di nakahuwat nagsugod sa mo mga baba. Habhab. Habhab. Adi. Kulamo ko. Ito organic. Ano yun? Organic foodie, madam. This is it. Guy. Bang animik. Guna. Bubot lagi pas dawan ang tutawan. Taong. Iya. Sus lampu nas. Bagus. Lihat kan. Lebih apa? Oh my god. Tahu. Antok guys kan. Kamu tuh. Tahu. Ini belum usapan. Ini belum usapan. Demi. Enggak. Pas babaho. Bisa sebab baho. Ini sama aja baho. Baik, coba. Apa? Napa na? Gup. Tahangin lah. Ambil. Iya, Sempurna tuh. Apa yang ada di bawah kayak Umbak mas kau. Umbak nga, angka. Kasi. Lama tuh. Isap lang bawah. Ini sasawan Itmil ba? Kama lo. Nyaw na usapon ng trabaho ana. Wah. Go. Tahu ba? Yummy. Habis vitamin nih. Nandag kon. Ay, oklak. Sabi? Kau enggak tahu. Gahit mantok dai. Humba. Nga ba yung gahit ba? Lama ka.
Asos porting pagkayusag tinukbanay sa mga singgaw, porting pagkalami sa utanon nga gilapuan, nya plus pag yun aning humba nga nangka, ana sudlan na pong pabawnan sa mga singgaw. Pag human nato panukob dia, ato na andayon. Mag-shoutout sa tatong mga singgaw. Shoutout kang Chingbax Ubas Caparas, kang King Montes Carlos, kang Ilamay Jinisan Angko, kang Rex Rivera, kang Mayoni Culiao Arnado, kang Gwendolyn Manos Retrita, kang Princess Sara Rams, kang Luyaw Ranggol, kang Ray Floyd Bryan, kang Jamil Talaugon, kang Cyril Idanyo Almasin, kang Rowena Mandrisa, kang Janice Gusila Estrella, kang Jay Mabini, kang Galagar Samji Birsabal, ug kang Vanilin Kapin. Shoutout tanan ninyo mga singgaw. Comment mo mga singgaw sa tong latest upload. Adto ta magwag first 15 comments sa tong shoutout. Diri lang ta ko to mga singgaw. I-share ug like ning video para mas daghang patang matukob. King! Puni! Jack! Dra! Speed na puno! Piti! Kwarta na! Sa katong mahiligog duwag scatter na masinggawang natay pala ilan yung nga bagong link. Legit gani siya nga muhatag. Kay bago ni. Mao ni siya ang 77 PNL. Ang 77 PNL mga singgaw na siya daghang klase-klaseng duwa. Mao ni ang Super Ace, Fortune James, Olympus ug daghan pang mga nindot nga duwa nga pwede ninyong mapangwartaan. Pero akong pinaka the best ani kini gid siyang Super Ace. Mao gini siya nindot duwaan mga singgaw kay dali ra kayong kwarta. So sa pagguwat ninyo, dali kay tudluan ta mo. So areta sa Super Ace mga singgaw. Tinyo mga singgaw, tudluan ta mo sa pagduwa. Replay. Betag G's mga singgaw. Una na to gusto. Igay. Ang tulo. Apat. King. Club. Kana 30. Wild. Kana. Oh, 31. Oh, sa atong jeep pusta nga G's mga singgaw. Natay 41. I 20 na to mga singgaw. Unan. Speed. Unan pa yun. King, kana, decisive. Queen, kana. Beat nyo pa itong masingaw. Kana, scatter. Oh, kana. Scatter mga singgaw. Sa tong 20 nga gipusta. Kaskatter ta. O makaskatter ta mga singgaw. Natay 10 free spin. So, atong kuan mga singgaw. Kana, King. Jack, lubitay size. Sige, good. Queen, 24. Kana. Sige, good. Oh, 12. Gi. Puni. King. 16. Wild. King, oh, sito 60 mga singgaw. Puni good, Demon 60. Wild ni wild. 18. King 64. Okay. O di ba mga singgaw, ang atong 20 nga gabit nakadaog 466. Okay kayo. So kamo unsa pa gipaabot ninyo? Register na. Nasa comment section ang link.